Sa atong unang pagbasa, nagampo ang mga apostoles kuyog sa ilang mga kauban sa dihang gireport ni Pedro ug ni Juan ang nahitabo nila nga gipreso sila, gibauran sila nga di na gyud manabi, pasabot giwarningan na sila nga kon magbuhat sila sa ilang pagpanudlo mopadayon sila, murag mahiagom sad sila sa gidangatan ni Hesus. Naagid na sa atong katilingban ang kanibang hulgaon ta sa authority nga wa kauyo nato. Nya unsa may ilang giampo, wa sila moampo nga Ginoo luwasani, patya ni si Pilato o si Herodes. Wa sila mo ana. Unsa may ilang gisulti? Unsa to ilang gingon? Niingon sila dire Ginoo karon Ginoo tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Sunan gana ang ila hinong gipangayo nga di unta sila mahadlok mo padayon. Wa sila mangayo Ginoo protektahi mi, Ginoo panalipdi mi. Wa ang ila kaisog nga mo padayon. Nilingay mong tupad ning na mopadayon ka nya mangutana man na unsay padayonon ingon palit og raffle ticket. Bahala nagwa na koy sudan, bahala nagwa na koy kanon, padayon kog palit og ticket. Ana no kamo padayon mo unya mamaligya pag yun mo raffle ticket ana minya ingnon pag yun mo sa inyong baligyaan wa ka nayabag diha sister nga kalisod sa panahon karon maligya kag raffle ticket ana nya padayon gyud ka maligya unsa may resulta nauyog kuno ang ilang gi nahimutangan nikunsad ang Espiritu Santo nila ug matud pa diri ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Apil na ning atong patron wa mahadlok, putol din liog. siya mo'y unang naputlag liog sa 12 ka apostoles. Kani atong patron Santiago apostol. Nya ganahan mo mosunod sa atong patron. Yeah. Ingna ko na imong tupad, ingna okay ra nimo ikay unang putlas liog. Ingna ba? Oy, kasagaran to. Ginoo luwas sa taon mi. Ginoo ipaiway mis mga kadautan. Ginoo usba in taon ang kasing-kasing aning akong kontra aron dili ko nya dayunan og atake. Mao na itong ampo sayop din ang mga igsoon. Ang ato din iampo liguna ko aron matuman nako ang imong sugo. Liguna ko kay ganahan gyud kong mutuman sa imong sugo. Ana na nya di gid ay mo hikaw ang Ginoo nato. Mo nang niingon diring atong salmo, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nya ningon Diyos Kristo, ug mosalig kanako tagaan ti kag bag-ong pagkatao. Mahimo kang bag-ong tao. O kinsa maning bag-ong tao, matud pa ni Kristo, bunyagan sa tubig ug sa Espiritu Santo. O kaning atong bunyag karon, mao bitan na kanang atong bunyag, mao na ang pagpalig-on sa atong bag-ong kinabuhi nga mga anak natas Ginoo. Dili ning pagsigig simba, dili na kanang magsigig rosaryo, dili na siging pa-blessing anang mga scapular, saryuhan, asin, tubig, dili na mao atong makapalig-on nato.
Kana bang makaingon ka nga bisag wa ning rosaryuhan, bisag wa ning scapular, bisag wa gani ning Bible, bisag wa gani ning mga asin og tubig, Ginoo, kung idili na ninako tanan, hinaot unta ang akong kasing-kasing magpabilin nga magsunod gyud sa imong kabubuton. Ana. Kay usay hadlukan ra kay tas tanan. Ala, bit-bit anang daghan king asin. Unya isabwag ko no kay para maayo siya sa iyang sakit. Ingnang Ginoo, lig-una ko Ginoo nga modawat sa akong sakit. Samas gibuhat nimo ngadto ni San Roque, gibuhat nimo ngadto ni Saint Teresa of the Child Jesus ug sa ubang mga santos nga nangamatay sa ilang sakit nga malipayon. Sakit na kay akong tuhod, Lord. Lig-una ko, dili ang tuhod kung dili ang akong pagdawat sa akong tuhod nga di na gyud mapiko. Ana. Lord, sakit kay akong gibati, colon cancer ning ako. Or unsa to nang sakit ko no aning atong presidente, diversion. Daghan ko nung diversions ba? Diversionalitis unsa to? Inana. Di ka magampo nga Ginoo, tagaay kog malitang kwarta kay magpakimo ko ngadto sa pinaka-best yun na ospital kanang pinakamahal sa tibuok kalibutan aron maayo ko ning akong diversionisitis unsa na. Matao unta pag-usab ang ato mga politicians nga di na sila mahadlok nga Ginoo, tagaay mig daghang kwarta kay hadlok ay may aning way kwarta. Mao ning mangawat gyud mi aning malita-malitab, taga imig higayon nga makakawat gyud mi. Dili unta inaana, moingon unta ni ato mga politicians, lig-una mi Ginoo nga makaalagad mi sa Pilipinas ug mauli ni namong mga kwarta nga among gikawat kay dako kay ni kadaot sa among katawhan. Dili ni sayon mapriso mi ani pero lig-una ko nga makauli ko ni ining kwarta. Ninduta ka no, ikasunod adlaw magbaha na ang mga malita nga puno atong mga minilyon, binilyong kwarta nya iuli nila og mosulti na sila kami ang nagkawat. Nindota o sa inyong buhaton pak to the max. Buksan dayon ang mga prisuhan, priso dayon silang tanan. Life sentence. Ana nya moingon dayon sila daygon ang ngalan sa Ginoo. So, ninduta ka sa Pilipinas, no? May imagine ninyo? Ana. Sa inyong paminaw, muampo kasi lagi ingon anang pag-ampo. Kamo gani, pananglitan asawa, niya imong bana nangabit, or imong asawa nangabit, ikaw bana, unsa may imong iampo, be? Ganang nangabit siya, unsa imong iampo? Dahil kag ingong Ginoo in town, lamdagi ang hunahuna o kasing-kasing sa akong bana, usba in town Ginoo nga muundang siya ani iyang pagpangabit kay galisod gyud mig maayo sa among mga anak kay gibiya-biyaan na lang mi niya. Makaamgo unta siya Ginoo. Mao man gini ato. Sayop na. Ayaw na ana. Unsa may nimong iampo, Ginoo, lig-una ko nga makapadayon ko paghigugma sa akong bana nga nangabit. Maapil unta nako higugma hastang iyang kabit. Ginoo, lig-una ko. Ana, lig-una ko kay kundi ko nimo lig-unon basig mapatay ni nakong duha. Nya maimpirno na hinuon ko. Ana, mao tanawa di ba sunod adlaw ikakita nimo sa imong bana og sa iyang kabit moingon dayon ka, hala Lord, mura man kog naluoy nila. Nya moingon dayon Ginoo, bago magugang nag-celebrate sa pista sa Divine Mercy. Di ba? Sana all. Nya makasmile din kas iyang kabit. Nana, moingon ni kaday, diin day kagikan. Sada nagpalit ko tong sudan kay tuwa mang imong bana sa amo karon. Sa oy kana ganing ayo-ayo mo ha, enjoy, amping, ana. Ninduta ka nimo no mura kag buang sa matas mga tao. Pero nindot ka sa matas Ginoo kay natawo ka na pag-usab. Kamao na kang mohigugma og kaaway. Kamao na kang mutabang og kaaway.
kamao gani kang magpakamatay para sa imong kaaway. Di ba ningos Kristo? Love your enemies. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Oh, hilong na mo. Yun na, manindog na ta.